Yeah, yeah. Yeah, yeah. Pinlabawan sa dragi hapon, wala pa gyud nasugdan. Boy Kurat TV Reggae. Sa una pag-ingon, nananay plano, basketball court daw mahimong mong bago. Mga batanon nagulat kada adlaw, pero hantod karon wala gyud iklaro. Mga kahoy na lang ang poste sa ring, ang bola pud pirme na lubong sa yuta. Kung naay duwa sa kalsada ra gihapon, ninot kaayo walay silong. Asa naman tong giingon nga proyekto? Nganong hangtod karon murag istorya lang. Basketball court sa Pidlabawan, hantod karon wa pa gyud masugdan. Saad nga nindot pero napabayaan, mga batan-on sige lang og hulat diha. Basketball court sa Pidlabawan, asa naman ang pundo nga giandam? Kay ang damgo sa kabataan, murag naipit sa pulong nga sunod na lang. Election time daghan kaayong saad, so na gyud maoy pirmi madungog. Picture, picture, smile sa camera, human ana, murag kalimtan ra. Ang kurtunta, lugar sa lingaw, dili sa gubot, ug walay padulngan. Pero kung walay lihok, gikan sa taas, unsaon man ninyato pag-uswag. Pila na katuig sige ra giistorya. Ang yuta gihapon way kausaban. Basketball court sa Pidlabawan, hantod karon wa pa gyud masugdan. Saad nga nindot pero napabayaan, mga batan-on sige lang og hulat diha. Basketball court sa Pidlabawan, asa naman ang pundo nga giandam? Kay ang damgo sa kabataan, murag naipit sa pulong nga sunod na lang. Easy lang, chill lang kuno, pero dugay na ka